Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Libog ka makunawa o kayo! Muli ko! Kuha na siya makagwantas kasuko! Yabrihan na rin ang baba! Kapan, huwag ko makita ang likawas ang espiritu ni Corazon! Kamahan ng kwentas! Kinalang mulutaw ko sa hangin aron mapadultan ko ang baba ni Bertagos! Karon, aliputong ko sa pakunawa! Kinalang matapas ko ang iyang tiyan! Dali! Gitip ni pakunawa ang iyang gidakon! Ugmay! Pako na siya! Pero dili ko munong! Buhi ba nga kong mahal? Naibaw ko nga buhi pa si Corazon! Huwag makuha ni Bertagos ang iyang kasing-kasing! Nibugbak siya kayo! Muli ko! Kinalamabot ko sa ibabaw! Padulaan ko sa pakunawa! Dili ko siya hulungan! Buhay ka pa gini ay salamis! Wa itugot sa kay gayonan nga mamatay ko, Bertagos! Kung mo, gusto kang musaksi sa paglugit ko sa kasing-kasing sa imong anak. Dili ka na mahitabo! O gano'n dili, nalamoy na ni Bakunawa ang iyang espiritu. O ako, makahimo na ko sa pagkuha siyang kasing-kasing aron akong kanon. Makig-away ka una na ko, una mo ka na mabuhat! Salamis, musugol ka na na akong kining espadang itom. Wa ka ba mahadlok ni ini? Masamad ka lang o gamay ni ining espadang ito. Mamatay ka na. Ug wa na'y bisan kinsang makapabalik pa sa imong espiritu aron buhion ka. Wa ko mahadlok niya na! May sugon ka na, Salamis. O sige, makikahuay ka mang kaha. Hala, tigwang hari! Kinsa man na siya? Nga nakik-away man na siya ang Bertagos? Peligro biyanan niya ay! Pasaabsi ka magliyok niya sa Bertagos! Hala! 80 ka hala! Hay naman dis irang ay! Wala naman dis akong tupad! Hala! Tuaras na irang! Ay, hala, si Inday Corazon. Siya kanang, ay, naginawa pa siya. Apan, bulalawat naman yung taon siya maglihok. Halagi kadinahan ang iyang mga tilog kamot. Og naghigda siya ng lapat nga bato. Tara, ang yawi. Alam mo, siguro nang yawiha ang gisay sa putaw. Ako kanang kuhaon. Og akong tangtangan sa gapo si Inday Corazon. Gibati kong buhi pa nga akong lawas. Kinahanglang makagawas ko din. Gibati ko ito magkainit-init kita. Naisama sa impyerno ang suot sa lawas ni Bakunawa. Kung dili ka naisama lang, impyerno kini iyang lawas. Ug mao iyang templo. Gamiton ko ang akong gawon. Buhi pa ang akong lawas. Kinahanglang mahilag ko. Ug mabati og kapungot sa mga dautan. Ang mabantay lang ko. Kung aksyon ka pildi sa tigwang sa hari. Kung aksyon ka pildi sa tigwang hari. Kumoto na kong mga mata ni Bertagos. Hala. Nasarasay si Haring Tigwang. Ni Dol Bertagos. Gusto niya hansakan si Haring Tigwang. Kining imo Bertagos. Komot. Komot. Sa dakong kamot. Ay, natangtangan na nako si Inday Corazon siyang kadina. Hala, si Inday Corazon, mihilak siya. Nangatagak ang mga gagmay buhak gikan siyang mga mata. Ay, hala, pagyod, kapaspasa yung pagtubad. Hala! Ang mga buwak nga iyang gihilak, nagkadugo. Hala, nga naman ka ha? Ang dakong Bakunawa
siya mantimanos pagkaigo sa espada. Napatay niya kini mong espada. Unsa may hitabo niya? Oh. Nabuntag si Bakunawa. Ang espiritu ni Prinsesa Hestia. Corazon! Kung nabungkag sa haring Bakunawa, di alamin si Haring Bertagos, gamon mo tapos among misyon. Alastor! Wa kay nagkanan ka na kung lumino sa pagpaking-away. Muling ka lang sa kumkumingking. Ayaw pangindak, Alastor! Dasman! Gibuto si Haring Bakunawa? Ano mo ka? Si Luminos ka ang nagpildi niya? May gawam din si Luminos. Di ko makatuo. Nako, Salim! Pakitao na ko ang espadang itong! Haring Bertagos, o sinitabo sa espadang itom. Nabungkag ang akong kaluhang Bakunawa. Pagkahuman, kalit ganawa ang espadang itong! Oh, bakili ang imong gipangita, Bertagos! Tiya, ikaw! Oh, ako. Ug gipabuto ko si Bakunawa pinaagi sa akong gahom. Kung napabungkag mo ang templo ni kaluhang Bakunawa, nagtuo ka nga sayon mo akong pahagbaon? Nasayop ka, Hestia! Wa ka ba mahadlok ni ning gikuptan kong espadang itom? Bertagos, nga maoy nakapatay sa minilyong immortal! Oh, Hay! Oops! gihadlok ko nimo sa espadang ito? Makik-away ka gidi ay nako! Ha! Dili ko ikaw si Bugan! Labaw ng dili ko ikaw si Bugan, Bertagos! Wap! Kini ang akong gamiton sa pagpakig-away kanimo, Hestia. Apan sa dili pa. Repnos Rabros Latigo! Latigo may mga tunok. O kung maigo ka ni Prinsesa Hestia, mudot sa imong mga bukog ang iyang mga tunok. Mag-amping kong dili masaman sa mong espada. Kitingarig mamatay ko sa dayon. Kinahanglang ako ang makasabat ni Hestia. O kung mahimo, tikasan ko siya o mailugo ang espadang itong. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.